Nayo sa kamagtiayon nga nagpuyo sa bukid, nga dugay ra kaayo nangandoy nga makaanak. Ug samtang sila nagpaabot nga makaanak, nagbuhi sila og itoy. Ug ang itoy ilang napadako nga buutan, bright ug grabe kalabing. Grabe ang ilang kalipay sa matag adlaw nga kauban nila ang iro, kauban sa pagkaon, sa pagtulog, kauban sa trabaho ug usahay ilan ning ginasaligan nga ibilin sa ilang balay. Apan niabot ang higayon nga nabuntis na ang babay ug nanganak kinig lalaki. Mas grabe ang kalipay sa magtiayon ug sa ilang kalipay wala na nahatagig atensyon ang maong iro. Pero wala gihapon nilakaw ang iro. Ug pabilin gihapon ni nga nagauban-uban ug nagabantay sa ila, pero matag adlaw makita sa iyang mga mata nga kahilakon kini. Kahilakon kini nga makita ang iyang mga amo nga lahi na pud ang kalipay. Usa ka adlaw ni ana wala na nisabay og kaon ang iro sa maong magtiayon, samtang ang magtiayon naglingaw-lingaw sa ilang bag-ong bata. Nabantayan sa magtiayon nga wala na hilabti sa iro ang iyang bahuganan ug naara kini nagpundo sa gawas. Ilang nabati nga nagselos na gyud ang maong iro, kay ilang nakalimtan nga sa pila ka tuig mura na gyud og tawo ang pagbati ug nilihukan sa maong iro para sa ilaha. Mautong pagkaudto samtang natulog ang bata, dali-dali sila nga niadto kadyot sa pinakaduol nga lungsod para palitan ang iro og dog food para naa sila'y ikaregalo nga ikalipay sa iro. Apan sa ilang pag-uli nabuhi-an sa lalaki ang tanan nilang gibitbit sa dihang makita nila ang lampin sa ilang bata sa gawas sa ilang balay nga nagkadugo-dugo na kini ug maupoy pagawas sa iro nga nagkadugo ang baba ug wala na sila'y nadungog nga tingog ug hilak sa bata. Dali-dali dayon nga gikuha sa lalaki ang iyang sundang ug gitigbas ang iro ug gisipa palayo ug sa iyang pagsulod sa ilang balay ulahi na ang tanan. Ulahi na ang tanan para sa iyang nabuhat sa ilang iro, kay ang iyang bata himbing gihapon nga natulog ug sa ubos sa duya niini naay dakong halas nga murag gikan giwatay-watay ug gikan gipaak-paak, pero patay na kini. Kay di ay ang ilang iro gikan nakibugno sa maong halas ug bisan sa kalisod niini nga gilambud-lambuda na siya nga nikamot ang iro nga mapatay niya ang halas, kay siya gibillan sa bata nga bag-ong kalipay sa iyang mga amo. Subo lang palandungon mga amigo nga in real life kasagaran ang dali ra maka-judge sa atoa is ang mga tao nga duol ra sa atoa. Usahay pamilya, usahay higala, usahay mga nakapalibot ra. Kung kinsa pa kaila sa atoa maapoy pinakauna nga dili mosabot sa atong kahintang, sa atong sitwasyon ug sa atong mga gisakripisyo para sa atong pamilya. Maong ikaw karon nga naminaw ug nagtan-aw niini nga video, amigo, tagaig value ang mga tawo nga nakapalibot sa imo. Tagaig value ang ilang mga gisakripisyo, kay basin maulahi na ang tanan. Basin mawala na ang nagsakripisyo, adisir pa nimo mahibal-an nga ang tanan nilang gibuhat kay para na daig gihapon sa imo.